Magpapakay mo ay. Okay. Wala naman ni. Special tayo, special. Ay. Diha mi padulong mga ka-magic. Galing. Porting kasuga sa ulan. Ala, nahulog daw. Quay hương quẩy rất là quậy. Ulam Jen. Yes, we're going down. Ang Yes. mga Princess Sarah, mga na. Once in a while, ma-princess food ka. Chào em.